Tot ang balang buhaton ani nga project is murag hapon og mag-duplicate ta sa content. Same idea sa Weebly but this time WordPress to WordPress na. So assuming so mao ni ang karon mo ni ang original website, karaan niya website. Yung old site URL. So, the domain is glimmer.com. .co.uk. And, i-clone ni siya sa kaninga bagong website, which is the bsa.hosting.com. So, staging site pa ni siya. So, dari nato i-transfer ang mga pages. So, assuming ato nang kining page sa karaan niya website, cleaners, Fishbar Park, ato siyang i-duplicate ang page pa doon sa new website. So, i-open na nimo ang website. So, maning karaan. So, ang new website, wala na kay problema ani, basta copy and paste lang dyan siya. Mga layout ani na existing. Wala na kay usbon. So, karon na ini i-duplicate ra man nimo. So, this one is na-duplicate na nako. So, first na makita nimo is ang title. So, imo na po ni pangitaon dito sa old website. So, which is mo ni siya. So, i-copy and paste ra nimo dere. I-replace nimo ani. Okay, nibot subtitle. I-replace po dere. Then, next, wala na kay buhaton ani. Kaya na template na ni siya. Next is mo na ni siya ang why chose us. So, kuha na po nimo content ani. Balik adto ka sa old website. Pangitaon nimo asa dapita dere ang why chose us. So, na adre dapit. So, dire ka mo copy. So, copy nimo content. Doon nga to. So, mo ni siya ang i-follow ra nimo kung say flow ani nga bago nga layout, how it works. So, adto na po ka sa old website. Pangitaon nimo how it works. So, arin po ka recopy. So, no need na ka mag-layout ani ang mga icons dere. Muna ni atong basihan. So, how it works, ilit na ni mo schedule as instead niya book. Dere, clean. This na siya. So, mara na siya. Then, dere sa new website, katura nga area ang imong pangusbon. Kini nga part, wala na ni siya. I-template na ni. Wala kay usbon na ni. Kini wala kay usbon na ni. Domestic. Akin ni siya. Services we provide. I think template sa siguro ni siya. So, wala na kaya usbon na ni. So, ano to nga mga area ang usbon. So, dali ra ang pag-duplicate sa page. Pero wala lang ka login kay ipangayo pa na akong login balik kay dili ko nakasuod. So, ang
tanawon nimo sa Excel, example, duplicate nimo. So, ang matabuan na, imo na siyang i-duplicate ito, yung copy and paste nimo. Inusbo nimo ang, kunani, slug. So, matabuan na, copy nimo nito eh. May gamito nimo dito sa kuan. Dito sa inyong website. Na. Then, of course, ang naman ay SEO used SEO. So, imo nang i-update ang kuan niya. Ang title. Ngadto. Huwag ang imita tagpod. Naroon sa SEO nga settings. So, moro na siyang kuan. Trabaho dyan,